Si San Pedro ug si San Pablo nangamatay sa edad nga dili pa kaayo guwang. Tingali naa sila sa edad nga mga 60 or 50 kapin. Nya dako kay sila nahimo nga kalampusan sa misyon nila dinhi sa kalibutan. Kamo, labi na mong nisobra na sa 60. Kumusta man ang inyong misyon? Lampos? Ako mo 60 na sad ko karong November 24 kung padangaton sa Ginoo. Ambot, nalampos ba ka ang akong misyon? Kita ra ba usahay gahimo-himo ra tag misyon nato. Mao na magkatawa ko ng uban, ingon, "Father, gibuhi pa gyud sa Ginoo, gibuhi pa gyud ko sa Ginoo kay naa pa gyud tingali ko'y misyon." Nako, ikaw no. Kaduda diay ka nga naa diay taong nabuhi sa kalibutan nga way misyon. "Naa pa gyud tingali ko'y misyon, Father." Ana. Nako niyan, hibaw ka unsay imong misyon. Eh kano lingi ako nung na imong tupad ina, unsa may misyon nimo? Buhi pa man ka. Ingna. Eh, usahay ra ba buhi ta, wa ta kibaw kung sa atong misyon. Ang misyon ni San Pedro ug ni San Pablo nga mao ra say atong misyon, mao ang pagtudlo sa mga tao unsay gitugot ug unsay gidili sa Ginoo dinhi sa yuta ug didto sa langit. Mao na nga niingon ang atong pagampo nga gitudlo ni Kristo kanang Amahan namo sa to'y atong isulti, "Matuman ang imong," kinsa man ang imong, kang Pedro o kang San Pablo? Ginoo. "Ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit." Unya unsa may mga pagbuot sa Ginoo ug unsa man say gidili sa Ginoo ug unsa may gitugot sa Ginoo? Ato lang tingaling summarizon in relation to life. Kani ba tong kinabuhi ba, unsa may gitudlo sa Ginoo? Siyang ingon mo ba, pagpakamatay para sa Ginoo. Kinsay gatudlo ninyo ana? Taas ang kamot. Na, wa gyud mo kahimo sa inyong misyon. Itudlo gina gikan pas pagkagamay sa bata hangtod pagkadako nga kining atong kinabuhi gamiton sa pagpakamatay para sa Ginoo, dili magpinatyanay da. Magpakamatay ta para sa Ginoo, di ta magpinatyanay. Pero unsa may gitudlo karos kalibutan? Abortion, artificial contraceptives, mga pills, mga condom, mga ligation, vasectomy, gubat, gubat, death penalty, euthanasia, pulos gyud pagpatay sa kinabuhi. Inay nga magpakamatay ta para sa Ginoo, hadlok na kay tang mamatay. Dayang ingon, "Sus, daghan na kay kog anak na, mamatay ni gutom, saon na lang, na magpalaygit na lang ko, mag-aborsyo na lang ko." Oh, ana. Unya, og imo nang ilugon akong yuta, unsa na malay akong kabuhian? Asa na man lang ko puyo? Mamatay ko, may pag magguba ta, may pag magpinatyanay ta, ah, patay dayon. Wa gyud moingon nga unsa kay relasyon ako sa Ginoo? Unsaon man ako paggamit ang akong kinabuhi aron pagpakamatay para sa Ginoo? No, kana gilingay mong tupad na andam na kang magpakamatay para sa Ginoo o mupatay para di ka mamatay. Oy, mga buangon kitas tanan. No, sige ka na ha, in relation na sa kinabuhi. Karon, in relation sa atong isig katawo, unsa may gitugot sa Ginoo? In relation anang imong tupad ba, kanang tupad nimo. Ah, ingon ang Ginoo, higugmaa na sama sa imong kaugalingon. Ah, nindot, no? Higugmaa na sama sa imong kaugalingon. Unya, nganong alihan man na nimong ilang agianan? Nganong imo mang kuralon ang ilang agianan? Nganong imo mang ilogon ang ilang yuta? Nganong imo mang parkingan ang ilang agianan, kanang public road? Nganong imo man ang libakon? Nganong imo man ang dauton? Nganong imo man ang dumtan? Nganong di man na nimo tinggan? Nganong imo man ang sigihag saway? Ah. Sige, lingay imong tupad. Ingna, ingna ba siya ba? Ingna, nibati ka nga imo kong kaugalingon. Ingna siya ba? Ingna, nibati ka nga ako imo kong kaugalingon. Ah, pasabot kay sama man ka sa akong kaugalingon, makasulod ka sa among balay, makahigda ka didto. Nya kamo mga asawa, mubati mo nga sama sa inyong kaugalingon ang kabit sa inyong bana. Makadayon ra na sa inyong balay. Ha? Ha? Makadayon, dili? Ang imong bana nibati man nga sama sa iyang kaugalingon ang iyang kabit mo nang iyang dados balay nya kamo mga asawa, makadayon. Ah, lingo, dili. Ah, yawan on ka. Ing kasala man gud na, pader god. Wa pa man ta maghisgot og sala god. Ang atong gisgotan ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Mo nagisuportahan is Ginoo og usa ka sugo. Niingon siya, higugmaa ang imong kaaway. Sayon ra man higugmaon ang mga buotan kana gyung kaaway. Kay ang gugma man gud, mao man gud nay mo determine kinsay mahimong part sa atong kaugalingon. Imo gani nang higugmaon, mahimo na nang part sa imong kaugalingon. Mo bitaw na karon ang giusab hinuos mga tao, ang gitudlo bas kalibutan. Higugma ang imong iro sama sa imong kaugalingon. Higugma ang imong iring, ang imong baboy, ang imong manok, hasta pagani ang imong bitin. Higugmaa sama sa imong kaugalingon. Idog og higda, hagkan-hagkan, liguon, sininaan, pasimbahon pa. Masuko pag yung atong ingnon nga ayaw sa nag inaog ang inyong iro ha dinhi sa atong simbahan, ibilin lang na sa inyong sakyanan. Suko pa. Pakiton pa kita nga ang iro gunitan diya sa gawas niya, butangan pag sinina niya, di gyud mosud sa simbahan niya. Diya man ko iro, di man ko pasudlo na ng parian na diya. Ari lang ko diri gawas niya, bote kang paria ka nga part man is akong self. Ah. Mao ka na sugo sa Ginoo nga higugma ang inyong mga hayop sama sa inyong kaugalingon. Naday sugong Ginoo na. Mo. Ingkaw niya ka ng mga ato man nang higugmaon, pader, ang mga hayop, ang mga ecology. Wa man sa kumingong ayaw higugmaa, pero ayaw samaha sa imong kaugalingon nga usahay mulabaw pa ang imong paghigugma sa imong iro kaysa imong bana, kaysa imong asawa. Usahay gani malatusan nimo imong anak kay wa pa kan-a ang inyong iro. Nya ang imong anak wa pa gikaon. Na ang imong iro nalibang diha sa inyo, nangihi nya wa malimpyuhi sa imong anak, mao pay gikasab-an nimo imong anak nganong wa limpyuhi ang ihi sa iro nga nagpataka lag pangihi diha sa inyong hawanan. Ang way buot gitagaan nimo og kabuot, ang doon anoy buot imo nang gilatos tungod anang way buot. Hangtod na lang noon ang uban nagdepresyon, naghikog na noon kay niingon ang uban nga mas pinangga pang iro kay kanako nga iyang anak. Di ba? Wa day ko maka-counsel og mga tulo na ka batanon nga gustong maghikog kay gilatos sa mama tungod kay wa mapakaon ang iro, tungod kay wa maligo ang iro. Ug pinaka sakit pa gyud na iniduol nako, bright ra ba kay ning bataa, nag-study siya kay padung ilang exam, naabutan sa mama nga ang iro nalibang didto sa ilang bed. Wa niya mahipos kay Focus kay sa siyang study. Giingnan sa siyang mama, "Imusmos ko ng naong ni murunan ng tais iro. Ngano man nimo diak man na atiman na." Yang iro nga nalibang, gihagkan-hagkan sa mama. "Papi, wala ka giatiman, wala ka giatiman." Niduol nako ang maong batanon, "Pader, maghikog na lang gyud ko. Mas may pang iro, hagkan pa bisag naghugaw-hugaw." Ako noon nga nagtuon, wa gani ka-appreciate sa akong mga success sa eskwelahan. Tutok mo na ako, gatuo mo di ni tinuod. Daghang mga batanon, mga anak makarelate ani. Ug ang labaw makarelate ang mga maid o kanang mga boy nga gi-in charge sa pagpakaon anang tagpila ka iro nga gitangkal nga dagko kay tanan. Masipyat lang kag pakaon ana, masipyat kag monitor, patay ka, taktak ka sa imong trabaho, mawad-an ka sa imong trabaho tungod anang mga iro nga pinangga kaayo, nga mas lami pagpagkaon, mas mahal pagpagkaon kaysa mga tao nga nag-alagad nila. Di tinod? Nimba maging uban ron tingali. Be, kamong na mga iro, i-check ko no, hay may dakog budget, ang imong iro o ang imong katabang? Sige, kanang imong pag-immunize ana, kanang imong mga gipakaon, kanang imong gipangligo, hay may mas dako og gasto. Ang imong iro, ang imong manok, ang imong unsa pa na diha, iring o ang imong silingan nga mo'y nagsigig alagad ninyo. Oy. Yaw-yaw pa. Sa, minimum naman akong gihatag nimo. 450 adlaw, kadako na na, minimum na na. Nya, 8 hours nga trabaho. Pila may budget sa imong iro kada adlaw? O sa imong manok? Eh, tubag. Hay. Mao na ha, isangyaw tani kay mo ni gisangyaw nilang San Pedro ug ni San Pablo, love your neighbor as yourself. O gipamatud-an na ni San Pablo ug ni San Pedro nga giula ang ilang dugo. Yes, gimura sila giluwas sa Ginoo. Si San Pablo kadaghan na lunod, kadaghan gilatos, kadaghan gibato, gibuhi sa Ginoo. Si San Pedro gisod sa karsel, gilatigo, gipriso, suma sa atong kuan karon sa itong pagbasa na to, unang pagbasa, pero naka luwas siya nga matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, ang Ginoo, ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Pero tinuod bang giluwas sila sa kamatayon? Wa. Si San Pedro gilansang sa krus, si San Pablo giputlas liog. Ngano man? Kay ilang gisangyaw ang paghigugmaay ug wa sila masuko, wa sila maglagot sa nagpatay nila. Ilang gipakita nga kamao silang mohigugma sa mga kaaway. Mao tong patay gid sila. So mo na ha, in relation to others, in relation to the world, sa may gitudlo ni Kristo, in relation bas kalibutan, sa may gingon, conquer the world, buntuga ang kalibutan. Ngayon, sa man nato pagbuntog, kinahanglan higugmao nato ang Ginoo labaw sa tanan dinhis kalibutan. Matod pa ni Kristo, biyai ginang tanan. Nya kun ato ning buhaton, pasabot di ta managana pagpaambit sa tanan aning kalibutana ngadto sa uban sumala sa gisugo sa Ginoo. Mo nang niingon ang Ginoo, ang inyong idili dinhi yuta, idili sa ditos langit. Musugod na kitag pangangkon, unya dawo na kita sa tanan, ato nang giangkon ang kalibutan o ang mga butang sa kalibutan, misupak na ta sa sugo sa Ginoo nga conquer the world. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna nipalit na kag slot. Oh, kay kanang pagpalit og slot mo nay pagtudlo nato sa pagpaambit aning mga butang sa kalibutan sumala sa gitudlo sa simbahan. Dili kay mo paambit lang ka sumala sa gitudlo sa imong pagbati or sa imong hunahuna nga tawhanon, kung dili unsay gitudlo sa simbahan. Ate, nangutana nako, "Wa jud kay hunong anang pamaligyag slot, Pader, para unsa man gina?" Nako, para simbahan, tsaka dato na ng simbahan. Nako, lakaw dire. Ari dire, tanawag dato bang simbahan. Ana, sa kadaghan ninyo kwarta, kamo mga pare, sus, daghan na kwarta, labi na ng mga obispo. Nako, ato ang obispo, ato ang pare, daghan bag kwarta, sige man sa kagyaw-yaw diha. Ana. Nga naman, nagi tinuod kwarta ang pare. Nawa. Na bitaw eh. Naay kuan, naay kwarta ang obispo. Na ang simbahan. Na. Pero unsa may sugo sa Ginoo aning tanang kwarta nga miso dinhi, bunga sa inyong pagkamanggihatagon, gastuon ang tanan alang sa kaayuhan sa simbahan, sa mga tao ug sa mga structures nga atong gipanghimo para sa kaayuhan sa mga tao, sa kalambuan sa ilang pagtuo ug sa ilang kaluwasan. Kinahanglan man kita mo create og structures. Mo na karon gahimo tag kumbinto. Naatay social hall ana, naatay mitinganan, naa sad tay mga higdaanan, mga kinahanglan man ni sa tao, shelter, place to gather nga dili ta madisturbos uwan. Kaya nata ng atong tent, sige ig-uwan og kusog kayo, di na ta maka hinultol og meeting kay mubaha naman ang yuta, sige na mag-agas, o mahimo tag arang-arang. Mo sa ni atay simbahan. Sa kanindot ana imong simbahan, nya niya ni kwarta. Nganong panindutan man ginapadir nga kinahanglan ra man tag balay nga simple. Sila si San Pablo, San Pedro, man to'y mga balay. Eh, nganong panindutan man gina? Ako sang tubagon. Nganong panindutan man gina mga municipal hall, mga city hall, kana mga eskwelahan, nga atong eskwelahanan, nganong mo reklamo man gitag why aircon, why elevator, why escalator, nganong mo reklamo man tag why rampa, nganong ato man ginang panindutan ang atong mga dan, mo reklamo man gitag libaongon kaayo nga maagian ra man gyud unta na. Kana tubaga na. Lingay mong tupad, inangano man di ay. Nganong imo man ginang panindutan ang imong balay nga pwede ra man gid magpayag. Hastaging bahay sa imong iro, nindot kaayo. Nganong imo man ginang nindoton nga pwede ra man ginagbuhian. Pasabot, this is to save and to care life. To save and to care people. Kay diha sa beauty, anha nato makita ang Ginoo. Unsa kay kasulti ninyo, no? Nga daghan kay ta dinig mga nakolektang mga donations o mga offerings, unya ang atong simbahan nagusbat lang naong, abog ka istanan, gubaon kaayo ang mga bungbong, gubaon kayong atop. Unsa kay inyo ikasulti niya? Sige jud tag kolekta, siging offer, siging sibot. Ah, to ning atimanon mo bitan na makayaw-yaw ta usahay aning atong mga kaigsuonan nga nagdas atong katilingban, sige tagbuhis, sige tagbuhis, pero ang atong daan porting batia, sige tagbuhis. Makaingon ta, unsa may gibuhat ana nila? Ang atong mga facilities, atong mga public nga mga CRs o public nga mga lugar, porting mga batia. Makayaw-yaw ta oy. Kung monindot ang atong simbahan o simbahanan, ekspresyon na sa atong paghigugmaay, ekspresyon na nga nagtuman ta sa kabubuton sa Dios. Mo na og panindutan pa yun, mas monindot pa yun, okay kayo. Ha, kana ganing imong naong punayan man na nimong panindot nga malata ra man na dias bahak. Di man nakaabot og 50 ka tuig gikan karon, lata naman na. Kani pa bang simbahan nga moabot pa ning tag 100 years, tag 200 years, una pa ni siya maggusbat, di nato panindutan? Nya pila ka tawo ang makapahimos ani? Kana gani imong naong og asawa ka, imo rang bana makapahimos, ug bana ka, imo ra sang asawa makapahimos anang imong naong. Usahay ang kabit maka kuha gamay. Nya og pare, Wa man gani makapahimuos ani, gawas og dunay mo sikreto pahimuos ma kasi himos ganun may. Nya panindutan man gani, ipa-parlor pa man gani. Di ba? So pasabot, wa ta ma-attach, nag-care, naghatag tag gugma. Ug mao ni ang atong hinumduman nga atong mga misyon. Kanilang sang tulo na pa may daghan in relation to life, unsa ganito, pagpakamatay para sa Ginoo. In relation sa atong mga isig katao, unsa to? Higugmaa sila sama sa imong kaugalingon. In relation sa kalibutan, buntuga ang kalibutan. Ayaw pagpaka attach aning kalibutan, ipaambit ang tanan. So salamat kaayo sa mga nituman sa ilang misyon, labi na gyud sa paghigugma o pagpaambit nganhi nato. Ang atong slots nahalina na sad as of yesterday, niabot na ang atong halin og 29,215 ka slots. Ah, pakpak. Sige, nag-us-us. Ang atong balance, ang atong available, 46,785 na lang. Ah, di ba? Gikan na sa 76,000. Nya ang ato sang 19 slot challenge hangtod pa man ni ugma ato ning i kuan kay naa pa may ni saad ugma. As of yesterday, niabot na sad ang atong 19 slot challenge og 174 ka 19 slot challenge. Oh, pakpak. Huna-huna biyata ko ani nga kutob ra is 116. Ah, ako no, natintal na sa nung huna-huna, moabot unta kanig 200, no? Ah, nindota ka. Dali kay mong malangit. Para ra gid ni sa atong simbahan, kabubut-on ni sa Dios kay dili man para sa kaugalingon, para man sa kaluwasan sa katilingban ug sa mga kalag. Manindog ta.